Isaiah 43 verse 4. Isaiah 43 verse 4. Ngunang pulong sa Dios, tungod kay ikaw bilinhon sa akong pananaw, ikaw gipasidunggan ug gihigugma ko. Tungod kay ikaw bilinhon sa akong pananaw, ikaw gipasidunggan ug gihigugma ko. Busa ihatag ko ang mga tao alang kanimo ug ang mga katawhan alang sa imong kinabuhi. Ako malikon tungod kay ikaw bilinhon sa akong pananaw, ikaw gipasidunggan ug gihigugma ko. Busa ihatag ko ang mga tao alang kanimo ug ang mga katawhan alang sa imong kinabuhi. Amen. Ang title sa word na i-share karon is bilinhon ka sa Dios. Kini imong tapad bilinhon ta sa Dios. Amen. Dili ba ta malipay ang bilinhon ta sa Dios? Amen. Ingon diri nga sa iyahang pananaw bilinhon kita igsuon. Nakita iyang gipasidunggan o kita iyang gihigugma. Pagkalami palandungon sa sahad sa Dios. But sa kinabuhi igsuon kabahin na gyud ang mga kapakyasan. Sa dili kapakyas siya, taas ang kamot. Failures are part of the journey of our life. Amen. Kabahin na gyud na ang kapakyasan. Napakyas gani si Pedro, napakyas si David, napakyas gani ang bisan kinsa nga mga alagad sa Dios kaniadto. Failures are part of our journey of life. Amen. Kinsa ko wala ng pakyas. But usakay igsuon ang kapakyasan telling us nga dili tatakos. Sometimes failure telling us nga dili ta takos. Dili ta angayan higumaon, dili ta angayan sa Dios, dili ta angayan sa pagsimba, dili ta angayan mo kanta, dili ta angayan mo pataas sa kamot, dili ta angayan nga mo magpagamit sa Ginoo, dili ta angayan nga mo lead sa prayer. Usay ang failures mo ingon sa ato kanunay na dili ta angayan sa pagpagamit sa Dios, dili ta angayan himong leader, dili ta angayan nga mahimong Kristohanon. Amen. But failures keep telling us na dili ta takos sa tubangan sa Dios. And failure sometimes telling us nga kulang ta. Napakyas ko, mayroon akong grado, or wala na ako na provide sa akong mga anak ang kinanglan maangkon nila sama sa angkon sa uban. Failure ko tungod kay wala ko nahimong tipo nga leader. Failure ko tungod kay natumba ko sa kinabuhi. Failure ko kung tungod kay nainani ko, naingana ko karon. Failure sometimes telling us nga kulang ta or wala na ta higugmaan sa Dios. Kini ang pinakabugat igsuon kung moabot sa punto sa tang kinabuhi nga dili na tagatungo nga gigugma ta sa Dios tungod sa atong kapakyasan. Kisa na kasi natin na naging mga panahon nga tungod sa atong mga sayop na nahimo igsuon piling nato nga wala kitay luna sa kasing-kasing sa Dios. Pero dili na tinuod. Amen. Kaya yung pulong sa iyong gingon, bilinhon ka sa akong pananaw. Gipasidunggan o gihigugma ko ikaw. Amen. Sometimes ang kapakyasan ngayon nato nga, dili na ta ang ngayon higugmaon sa Dios. And sometimes failures makes us hopeless sa kinabuhi. Muna usahay, musimba na lang taganahan ta, musimba na lang taog maayo ang kahimtang sa atong kasing-kasing tungod kay feeling nato hopeless ta. Or pag wala na tayo paglaom sa kinabuhi, nang out na lang ang dagat sa atong kinabuhi kay para nato or wala na may paingnan. Say nga na itong mentalidad igsuon tungod kay kakaulaw ta sa atong mga kapakyasan sa kinabuhi. Gaka-hopeless ta, gakawagan tag paglaom kung maabot pa ba nato ang mga naabot o ang gusto sa Dios o kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Sometimes failures ingon ana ang failure pirmi gina siya mo bira sa ato paubos. Kanunay kita niyang guyuron paubos. Ang failures mo gina iyang papel nga kanunay ta
kuan sa paglaom, kanunay taniyang kuan sa kumpiyansa sa kinabuhi. But nini kabuntagon igsuon, this verse reminds us that number one igsuon, pililhon ka sa mata sa Dios. Kung pililhon ko sa mata sa Dios. Nakalami nga na igsuon, dili base sa atong kahimtang. Pililhon ta sa mata sa Dios, dili tungod kay maayo ta, dili tungod kay wala ta ng failure sa kinabuhi, dili tungod kay wala ta nakasala, dili tungod kay malampuson ta, dili tungod kay bright ta, dili tungod kay maayo ang atong naabot sa kinabuhi, but tungod na sa wala kayo'y kondisyon nga gugma sa Dios. Na may mga kaugalingon, bililhon ko, dili tungod sa akong nahimo, apan bililhon ko tungod sa gugma sa Dios nga wala kayo'y kondisyon. Katubitang may tulong ka klase sa gugma o bato nga ang isa gani ato is katong agape love, katong unconditional love sa amahan sa iyahang mga anak. Kanato ang Dios, diba? Unconditional love. Kinsa na magunta para bang pakamatyan sa cross. Ang ngayon magunta dili. Patigsuon, gigugma ta sa Dios sa gugma nga walay kondisyon. Kung ang failures gaingon sa ato, dili natatako si gugmaon sa Dios kay napakyas ta. Nga anak katong gyud ang yawa. Nga pag mapakyas ta, feeling gid nato nga madaot na gid atong kinabuhi kay wala na tay gugma sa Dios. Nawala na ang gugma sa Dios nato. But remind yourself, igsuon ini nga kabuntagon, bililhon ka sa mata sa Dios, dili tungod sa imong maayong binuhatan, dili tungod kay napakyas ka, dili tungod kay nagmalampuson ka, patungod sa gugma nga wala gayong kondisyon sa Dios. Amen. Tungod sa gugma sa Dios nga walay kondisyon. Munang bisan unsa pa man ang failure sa atong kinabuhi, dili gid na makibhangan ang gugma sa Dios kanato. Amen. Di gid na makuhaan. Ayaw gid isipa nga napag-una ang Dios sa pagigugma kanimo tungod lang sa imong kapakyasan. Kay ingon pa, mas dako ang gugma sa Dios kaysa sa atong mga kapakyasan. Ipili niyang igugmaon ta labaw sa atong kapakyasan igsuon. Kung dili nato na madumduman, kung dili nato na huptan, dako kay nagipikto sa atong kinabuhi. Usahay magkinabuhi na lang tang ubos atong panglantaw sa atong kaugalingon. Less atong panglantaw sa atong kaugalingon. Sa Sunday school pa ganina, ang balang Espiritu sa Dios nagpuyo kanato. Sayunan ka anak. Ang Diyos sa tanang Diyos, hari sa tanang hari, tag-iyas tanang butang ani nga kalibutan, nagpuyo diha nimo. Unya mo po ra kay imong panglantaw sa imong kaugalingon. Usay dili na taganahan, di ba? Sa tong kinabuhi. Gakawad-an na tagpaglaom, kumpiyansa, may gugmaon na tong kaugalingon, tungod kay nadaog ta sa bakak sa failure sa tong kinabuhi nga dili na kaangayan. But again, igsuon, remind yourself, bililhon ka sa mata sa Dios. Sa iyang mata. Wala nang ingon, bililhon ka sa mata ni Kuan, kaya bililhon ka sa mata. It doesn't mean nga kung dili nakabililhon sa mata sa imong tapan, sa imong mama, sa imong papa, kay mabuhi mong grado, pero kung nagbinuang ka sa imong kinabuhi, it doesn't mean nga ang iyang pananaw sa imong nabag-o na sa digsuon. Amen. Dili gyud mausab ang pananaw sa Dios sa itong kinabuhi nga bililhon ta diha niya. Amen. Bisan pa sa imong kapakyasan, ang Dios nagtan-aw kanimo nga bililhon. Ang atong bili wala sa atong kalampusan. Ang atong bili wala sa atong kamaayo. Ang atong bili wala sa atong naabot. Apan ang atong bili nakaangkla kanunay diya sa walay kondisyon nga gugma sa Dios. Amen. Sama sa usa ka mahalon nga mutya nga gitaguan o giampingan. Ingunahan na ang Dios kana bitong sama nato nga kung naa ganito yung mga butang importante nato ato ginang gitipigan pag maayo. O dili gani na importante sa ato, dili mo ginato natitigan. Pat gihulagway ta niya sa usa ka mutya nga gitaguan o giampingan. Amen. Giampingan ka, gitaguan ka sa Dios. Amen. Giampingan o gitaguan ka, kay bililhon ka sa mata sa Dios. Dili kasama sa mga butang ha, maanaw ra, mo pedra, mga tarnish, unsa pa na diyan nga mga butang nga dili na magpabilin igsuon. Mutya ka sa mata sa Dios, bililhon ka sa mata sa Dios, kaamping-ampingan ka sa mata sa Dios. Amen.
Nabago na ba itong panglantaw sa itong kaugalingon igsoon? Nabago na ba itong panglantaw sa itong kaugalingon? Kay morning crisis kasagaran sa Kristohanon. Ang Ginoo keep sharing us na gibugma ta ka, wa ko na bag-uni mo, gipasaylo ta ka, giampingan ta ka, gipangga ta ka, espesyal ka nako, bililhon ka kanako. Pag kita igsuon sa itong kaugalingon, lahi atong kapaminawon, atong mga failures, napakyas ko, na inani ko, dili nagig ko, takos, kuha nagig ko, wala nagig ko gamay nagig kaayo atong pananaw sa itong kaugalingon. But the Lord, kanunay nag-cheer na to. Wala siya nagingon nga kung kaya napakyas ka karon, nagamay na akong gugma diyan mo. Amen. Ikaduha igsuon, luyo nga kanunay ang failures, ga-down nato, kanunay gabakak nato, kanunay gabilitol sa ato ang gagamayon ta sa failures sa itong kinabuhi igsuon. Ang Dios na pinunong ka nato sa pulong, number 1, bililhon ta niya. Ikaduha, gihigugma ta sa Dios. Gihigugma ta sa Dios. The same verse na ingon siya diri, ikaw gipasidunggan o gihigugma ko. Amen. Gihigugma sa Dios. Kaya number 2 pa diri, gipasidunggan, gipasidunggan ta sa Dios. Dami kaya palundungon ang gipasidunggan. Gipasidunggan pinaagi sa imong pagkatao nga anak ka sa Dios. Bisag dili ta ngayon pero giadapt ta sa Ginoo. Gihimo tang kabahin sa iyong pamilya, gihimo ta niyang mga anak, meaning iya tang gipasidunggan. Kinsa ra bagud ta nga iyang luwason, iyang himuong kabahin sa iyang pamilya, himuong kabahin sa iyang harian sa langit igsoon. Gipasidunggan ta niya pinaagi sa katuyuan nga gitawag ta aron magdala sa iyang himaya. Amen. We are honored igsuon sa mata sa Dios. Usay makaingon ta more less kay ta ani nga kalibutan. Kadili ta pareha sa uban. But remind yourself, ipuy-an ka sa Espiritu sa Dios, meaning honored ka nga tao ani nga kalibutan. Bisan dili nimo tapat tong mga mayor, dili nimo tapat tong mga governor sa kinabuhi. Pag kisay nagpuyo nimo, ari sa tanang ari, Dios sa tanang Dios. Honored ka, labaw pa sa mga tao na nakaabay ni Presidente Marcos. Amen. Gipasidunggan, honored by God. Gipasidunggan ta sa Dios, kitsa ra magudta para puy-an sa iyang espiritu igsuon. Gipasidunggan pinaagi sa kaluwasan. Honored pinaagi sa pagpakatao nga anak sa Dios. Amen. Himo taning anak, honored pa iya tang ilang nga dili na niya mga kaaway. Amen. Ang iyang kasuko, iyan ang gilabog. Wala na tani gikasukan, niluon iya tang honored ta tungod kay iya na tang giilang iyang mga anak. Amen. Isa bagi dili mahimong confidence sa kinabuhi nga moingon nga anak ko sa Dios. Usay ang failure moingon anak ko sa Dios. Na failure man lagi ka. Hinanang nyawa. Pero kamaturan igsuon sa lingon sa pulong sa Dios. We are honored, number 1, tungod kay gihimo taniyang iyang kaugalingong mga anak bisag dili ta ngayon igsuon. Number 2, under sa gipasidunggan igsuon, gipasidunggan ta pinaagi sa katuyuan, gitawag ka aron magdala sa iyahang himaya, bears of His glory igsuon. Diba pagkalami panundungon nga panudlanan ka sa presensya sa Dios. Amen. Kanang imong kagwapa o kagwapo karon tungod na sa himaya sa Dios nga nagpuyo diya nimo. Hindi mong tapad gipuy-an ka sa Dios. Gipuy-an ka sa Dios. Gipasidunggan ka. Kay sa kadaghan sa tao aning kalibutan na gipuy-an ka niya igsuon. Tanan nga nakadawat ni Jesus Christ, tanan nga nakadawat ni Jesus Christ igsuon gipuy-an niya. And we are honored nga usa pa niya nang iyang gipuy-an. Amen. Gipuy-an, ha? Gitawag ka aron magdala sa iyang himaya. Ang imong himaya nga nakakaroon dili na himaya tungod kay anak ni Juan. Anak ni Marcos. At ang himaya nga imong gidala-dala karon tungod kay gihimo kang anak sa Dios. Amen. Gihimo kang anak sa Dios. Ikatulo, gipasidunggan pinaagi sa kaluwasan. Gikuha kagikan sa kaulaw ngadto sa dungog. Amen.
gikan sa atong pagka makasasala. Kani adto atong kinabuhi siguro makaingon ta nga hugaw gid kay ang kinabuhi sa una. Ako lang kahulog ako sa kanal. Sige, awat-awat o inom-inom. Agkaw nahulog ko dito sa kanal sa ibuwang. Hindi na ako baliktad. Awat-awat ko sa una bitaw. Kaya nang kinabuhi pa nga, huwag kayo lami, pastilan. Ginayungan. Kaya natagal sa kanal sa alibuwang. Lawan, nabaw-puntong kanal sa una sa alibuwang. Hindi ko malimot sa una. Kaya siguro na yung mga uban nila pagka-witness ako, sakit ko ka. Kung klaro mo pagkatao ka niya, kung pagkaingon ni ko, akong lantaw sa kukuling sa una, gamay, ragid kayo. But we are honored, igsuan na giluwas na niya. Ikuha, tagikas ka ulawan, aron datuon sa kadungganan. Magkaingon ng tao nga, kaya dito si Pastor Isay sa una, di mo na inanay, uyab pa kayo na, nagkakita uyab sa una. Isip kita uyab. Nagkaroon dito kay, lahit na kitang glory ni Lord sa iyong kinabuhi. Pero makaingon ng tao, mga nag-transformation na gikan sa atong kaulawan, gidala ta sa Diyos sa kadungganan. Sa una ka na si Kuan kay marikas gina, una sugarol gina, sa una kay Kuan gina, pastilan gina sa una. Pero karon grabe na kay mo Kuan na. Wali na, mo Kuan na. Amen. Kasi naghimo ana ang Diyos. Tungod kay iyang ipasidunggan. We are honored. Sa tanang tao ani nga kalibutan, nakita niya nga naglakaw sa kaulawan, gibirata niya. Kani, unahon ko ni si Kuan. Dahil una ko ni Dire. Sakto na ang pagpakaulaw sa yawa sa inyo kinabuhi. Ako na ni siya dadun diri sa kadungganan. Amen! We are honored. Kapilion sa Diyos. Sa kadagan sa tao nga ni kalibutan, napit na lang mamatay. Kuan nang yapon sa bahis ng gabong kaayo. But we are honored in suon. Nagibagos Diyos ang atong kinabuhi. Kinsa bagay magdahom. Dagan kay batanon karon mga badlumon, baklay sa dalan, mga prisuhonon, minor pa, dagan na kay sala. But ikaw, igsuon na naa karon naa sa presensya sa Dios, ipuy-an sa Dios, ipag-o sa Dios. You are honored. Ikaw sa pick up sa Ginoo. Ikuha sa Ginoo. Out of million na tao ang kalibutan na. Kinsa ra kita para mapilian sa Dios. Para tagaan sa kadungganan. Ipasidunggan ka sa Dios. Amen. Mao ginang atong angay dumdumon sa atong mga kinabuhi so bisan unsa pa man atong failures karon. Remind yourself na wala nakaangkla ang pagpasidungog sa Dios ug ang gugma sa Dios kaya nimo tungod kay napakyas ka. Wala na bago, wala makibhangi. Ang gugma sa Dios ug ang kamatuoran nga gipasidunggan ka sa Dios, gipag-o ka sa Dios, gipuy-an ka sa Dios kay iyaha kang gihigugma tungod na sa iyaha dili na tungod nato igsoon. Ikatulo, gihigugma ka niya. Ang gugma sa Dios dili lang pulong nga panbuhat. Nakita nato kung giunsa niya pag-express, kung pag-demonstrate iyang love nato through Jesus Christ. Amen. Kinsa pagunta para tagaan sa iyang anak, para pakamatyan sa cross igsoon. Gugma nga walay kondisyon. Hindi mo kaugalingon ang gugma ni Lord nako. Dili nag-aawas, dili lang pamatuod tungod kay maayo ko nga tao. Tungod kay nakabuhat kong maayo, tungod kay dili ko sama sa uban. Ang gugma sa Dios walay kondisyon sa itong kinabuhi. Ma-failure man ta, or maunsa man ta sa itong kinabuhi, dili yun mausab ang gugma sa Dios kanato kay ang iyang gugma wala nakaangkla sa atong pagkamaayo. Wala nakaangkla sa atong maayong binuhatan. Wala nakaangkla sa atong kahuyang igsuon. Ang iyang gugma dili gyud na matarog kay dili na sama sa gugma sa tao igsuon. Amen. Gugma nga nagluwas. Amen. Una, gigugma kaniya sa gugma nga dili nang taman sa pulong. Gigugma kaniya nga gugma nga walay kondisyon. Meaning gigugma kaniya bisan pa man sa imong pagkaikaw. Ini katulo under sa iyang pagigugma nimo, gigugma kaniya sa gugma nga nagluwas kanimo igsoon. Ang gugma sa Dios muluwas, nagluwas ka nato. Ang gugma sa Dios nagdala ka natong kaluwasan o kabaguhan igsoon. Again, gigugma ka sa Dios.
Yan ang gugma sa Dios diha nimo igsuon, di lamang taman sa pulong kundi gibanan niya sa buhat. Usa na niya na nagpamatuod si Jesus. Ang gugma sa Dios walay kondisyon, meaning dili tungod sa imong maayong binuhatan, but ang gugma sa Dios nakaangkla sa iyang pagkamahigugmaon lang gyud nga Dios. Sa diyang mahigugmaon lang gyud siya nga Dios. Hindi mo kaugalingon, gigugma ko sa Dios bisan sa akong kapakyasan, because sa diyang mahigugmaon gyud ang Dios. Dili nato nakabugnan, mahigugmaon gyud ta niya bisan pa man sa atong pagkadawatan. Yan ikatulo, gugma nga nagluwas ka nato. Ang gugma sa Dios nga nagdala sa kaluwasan ug kabaguhan igsoon. Taliwala sa mga bakak sa yawa sa kung kinabuhi nga napakyasta, ngayon halita, wala na tay pulos, wala na tay paglaom nga tao, dili na tay gugma sa Dios. Remind yourself, igsuon again, number 1, nga bililhon ka sa mata sa Ginoo. Ikaduha, nga gipasigunggan kaniya out of million na tao ani nga kalibutan. Ikatulo, gihigugma kaniya sa gugma nga wala gayoy pag walay kondisyon, gugma nga dili gyud tama nang sa pulong, gugma nga nagluwas kanato igsuon. Ikaupat, ang Dios nagpakigbahin alang kanimo. Meaning, adunay gi-impart si Lord diha sa imuha igsuon. Kana bang gitapangan kaniya dili lang kay ikaw lang, but gi-impart niya iyang pagka-Dios diha sa imong kinabuhi. Amen. Kato si Jesus ngayong gihatag. Ingon siya diri sa busa ihatag ko ang mga tao alang kanimo ug ang mga katawhan alang sa imong kinabuhi. Adunay gihatag si Dios. Ang Dios nagikan niya, mag-impart niya diya sa ato igsuon, na para makaingon ta nga wala ta nagkinusara sa atong kinabuhi. Adunay mga tao, number 1 na si Jesus, number 1 na iyang balang, number 2 na iyang balang spirito, number 1 gihatag niya si Jesus, gikan sa iya, gikuha niya para ihatag sa imo. Meaning ang inanagi ka generous ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga nagpakigbahin siya alang kanimo. Ano bang gikuhaan niya iyang pagkahalangdon para sa imo. Amen. Para lang dili ba imong gamay, imong pananaw sa imong kaugalingon igsoon. Gikuha niya si Jesus gikan niya para ihatag nimo. Gikuha niya ang iyang balang spirito para ihatag diha nimo. Para magpuyo, maguban, magupay, maglig-on nimo. Amen. Kung labaw sa tanan, adunay mga tao nga gibutang ang Dios diha nimo. Imong kinikanan, pamilya, pastor, leader, nga gihatag niya, gi-offer niya, gigasan niya diha sa imo aron dili ka mag-inusara o magbati na ikaw ra igsoon. Amen. Ngun anak ka maayo atong buhi nga Dios. Ang Dios nagpakigbahin alang kanimo. Ihatag ko ang mga tao alang kanimo. Kung kinsa man ang mga tao nga nasa imong kinabuhi, gihatag na sa Dios diha nimo. Amen. Kanay mong bana, kanay mong asawa, gihatag na sa Dios diha nimo. Kanang ibahinan kaniya. Kung kay mga igsuon nga pagkatabang nimo, gikan na sa Dios, gihatag ipadala niya diha sa imo. Kung naa kay mga anak o kung naa magaling kay mga igsuon, naa magaling kay mga kauban sa church, ako usan ako pakapamalandungan ni tinuod yun ang Ginoo. Nga wala gid siya nagpasagad sa ako. Bisan gani diri sa church pakaingon ko nga Lord, salamat gid ka ay magunsa gid ka kulon. Kung wala pa ning mga young people, kung wala pa ning mga leaders, kung wala pa ning Ginoo nga mga nagtabang sa dili na kanang dali na lang dayon ng trabahoon sa church kay naa man yun ang mga bata kanunay agpakatabang. I-realize ang gusto mo pakaingon ta nga wala lagi naluoy ang Dios nako. Nag-inusara ko wala ko'y kaabag sa kinabuhi. Remind yourself, igsuon ka ng imong pamilya na naakaroon. Imong bana, asawa, imong mga anak, kanang mga apo, kanang tanan. Gahapon, nag-istoryahanan man yung Dolores. Na-relate din ako pag maayo ante nga. Ningon si ante sa panahon sa iyang kalisod kung nasa yung mga trabaho ni angkol niya, lain nilang bation, naado si Gabgab, naado si Nico, nga kanong pudagang na dito sa dalas, makaabang sa ila. Imagine, mga gagmay pa kay mga bata, pero makaabang na sa ilahang nanay o tatay. Kinakayon ko ni ante gabon nga, tinuod yun ang ipadayag sa Ginoo ante nga, nagpakigbahin ang Diyos alang kanina. Kana bang dili siya gusto nga mabugatan ka nga ikaw lang, nay mga pamilya,
nay mga leader, pastor, tao sa imong kinabuhi nga gibutang ang Dios aron dili ka maglisod. So, amen. Unang mga panalangin mo sa ang kabislit nato. Napiling nato tungod kay atong galantawon ang wala nato. Amen. Si galantaw ta nga wala nato ang naa sa uban. Pag atong binion kinsay naa nato karon. Unang mga gipadala sa Dios nato na mag-habag nato igsuon. Nagpasabot nga ang Diyos anda muhatag ng sakripisyo alang sa imong kaluwasan. Si Jesus, ipadala niya para lang mabati na ito, wala ta niya pasakti. Nga ang Diyos nagpakigbahin ka na ito. Sa espirituhanong kahulugan kini nagpunting sa sakripisyo ni Kristo alang ka na ito. Ang Diyos nagpanalipod o nagpakigpisog alang sa iyang mga anak. Amen. Ingon anak, kamaayo ang Diyos at ang kinabuhi. Ikalima, igsuon. Kung sa may atong response, luyo niya na nakamatuoran sa atong kinabuhi. Luyo ani nga kamatuoran, nga giignan ta sa Dios, nga gibililuhon ta sa iyang mata, gipasinunggan ta niya, gihigugma ta niya, o nag-impart siya sa iyang pagka-Dios sa atong kinabuhi. So, kung sa may atong imong response niya na, dawaton na to ang atong biligikan sa Diyos. Amen. Turuan na to itong biligikan sa Diyos. Dili na to paminaw ng yawang nga gingon wala tay pulos. So walay pili na itong pagpataas, itong pagdahil. Diyas ng mga Diyos niya napakyas ta. Usay nanata. Nakaagi ko anang panahon nga. Gawin ko sa akong pagpangalagad, pagsimba, insuot. Nabisan pagkanta, pagpataas sa kamot, kakaulaw na ko tungod sa akong kapakyasan. Nagsun si gingon sa Diyos. Ang iyang bili, ang iyong bili sa iyang mata, wala nagbase sa imuhang nahimo. At ang imong bili, diha niya isuon, wala gayud na yung kondisyon. Amen. Wala gayud kondisyon. So, as long as humble down na itong kauglingon sa Diyos, ikalipay niya ang tanan nga itong i-offer niya. Amen. Nandito ta mag-doubt, paghatag para sa Ginoo. Kaya kanunay na itong kakalinihan ng itong kauglingon. Kung mo gini-crisis, Kristohanon ka. Kasi hindi ka pagkapangamyada sa Ginoo, kay pirmi na itong kakita atong kaugalingon. Amen? Sige na itong kakita atong kapakyasan. Sige na itong kakita ang atong mga kaugalingon nga napakyas, nakasala tubangan sa Diyos. Pagdawat sa imong bili sa tubangan sa Diyos. Pag kinabuhi na puno sa dungog o katuyuan. Amen? Tagaan na itong kadungganan atong kaugalingon. Ug labaw sa tanan katuyuan. Nga moingon ta nga wala lang ta na tao nabuhi aning kalibutan na tungod lang kay aron lang gid manginabuhi kay provide sa tong pamilya. But naay katuyuan ng Dios nganong nabuhi ta. Amen. Pero nagkamusay makapamalangkong ta nga nganong naapod gyapon ko karon layo sa akong pagkadaotan. Kay naay katuyuan ang Dios sa imong kinabuhi. Na siya purpose. Ganong ang tagkaroon, kaluyan ko sa Ginoo. Ganong ang tagkaroon, gigugmag ko sa Ginoo. Ganong ang tagkaroon, naapag gihapon ko. Tungod kinay katuyuan ng Diyos sa itong kinabuhi. Pasigunggan na ito itong kinabuhi. Dili na ito pirmi. Ang Ginoo na gani nagsuguan ni. Pasigunggi ang imong kinabuhi. Hindi ba, alam kay palandungan ngay nanagig ka kanang maayo nga chirir ang Ginoo sa itong kinabuhi. Nga kinanglan na ito, pasilunggan na itong kinabuhi. Kana pagpili ng pirmi i-lockdown ba? Dili lang pirmi ng tao na tutong sa'yo, pasilunggi mong kinabuhi. Nga out of million, gibago ka sa Diyos. Out of million nga tao ni kalibutan, gigugma ka sa Diyos. Out of million nga tao ni kalibutan, gipili ka sa Diyos. Gipuyan ka sa Diyos. Dili sa nagkalipay ang Ginoo bitaw nga always na lang siya gagpatayag sa ito gigugman ta kana akong gugman nimo wala kondisyon mapakyas man ka dili mapakyas gigugman gihapon ta ka wala kinatandog nga gugman na pero kita kanunay natin di napaubos kung kaugalingon kay napakyas ta kay natasasala. Amen. Luwi bisod kay sa Ginoo nga kana bitong kanunay niyang ginapatayag sa ato nga igugma lagi ka na ako, wala gid ko na bagkuti mo na. Pag kita igsuon, kanunay na itong discourage itong kaugalingon. Siya diri, pasidunggi ang imong kinabuhi. Pasidunggi ang imong kinabuhi, nagipuyan ka sa Diyos, nagipili ka sa Diyos, nagihimo kang anak sa Diyos.
Magipasaylo ka sa Dios. Sa gugma nga dili walay kondisyon igsuon. Pagpuyo nga puno sa gugma. Muni dapat atong response ani nga kamatuoran nga atong nagawang nga gihatagan tagbili sa Dios, nga gihugma ta sa Dios, nga nakitbahin ang Dios sa atong kinabuhi ug gipasidunggan ta sa Dios igsuon. Importante kaayo nga i-apply nato sa atong kinabuhi nga atong dawaton ang atong bili tumangan sa Dios. Atong taga-agbili atong kaugalingon, atong pasidunggan atong kaugalingon, atong higugmaon atong kaugalingon kay higugma ta sa Dios ug labaw sa tanan nga ato pud nang ipakig-ambit nga gugma sa uban. Kay siya gani nga Dios ipakig-ambit niya yung gugma sa ato sa dili patakos. Angayan pud nato na i-impart na gugma sa uban. So, ano na atong angayan response ani nga saad sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Tama na nang upo nga panglantaw sa kaugalingon. Tama na nang pagbasol sa kaugalingon. Tama na nang pag-discourage sa kaugalingon. Tama na nang pag-condemn sa kaugalingon. Tama na nang paghikaw sa uban. Sa angayan imong impart tungod kay galantaw ka sa imong kaugalingon. Kasi matag ikaw magkuan, sister, dili nang ko sa ihikaw ng ano man, dili ko angayan. Dili ko angayan. Ikaw magtabang anis ka, dili ko angayan. Kanunay na lang dili angayan. Hangtod kanusan atong matagaan o kabukaton ang gugma sa Dios sa matagusa ka natin. So, kung magsige lang taglantaw sa atong kapakyasan, again, igsuon, ang paghatag sa Dios nato bili o ang paghigugma sa Dios nato, ang pagpasilungog sa Dios nato o ang pag-impart sa Dios sa ato sa unsay naan niya igsuon, wala nakaangkla sa atong maayong binuhatan apan tungod na sa iyahang walay kondisyon ng gugma igsuon. Higugma ang imong kaugalingon kay higugma ka sa Dios. Pasidunggi imong kaugalingon kay gipasidunggan ka sa Dios. Tagay bili imong kaugalingon kay gitagaan kag bili sa Dios. I-impart sa uban ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi kay gihatagan pud ka sa Dios. Wala ti ana ihikaw sa uban kay gitagaan ra pud ta igsoon. Amen. As I end, kini siya nga verse igsuon pugta nato. Ako gini siya different ba ako ibutang sa akong kwarto. And then usak kapag pahinumdum na ikaw binilon sa mata sa Dios, na ikaw gihigugma sa Dios, na ikaw gipasidunggan sa Dios, o ikaw kabahin sa Dios. Kabahin pa sa Dios. Wala pa na ako na-receive kayo na kayo kung tinood yun. Tinood yun, Lord, na kung ang kamatuuran gilay, maghatag gilay sa atong kagawasan. Yung baka nang gingon na sa pulong na pangitaan ninyong kamaturan kay kamaturan maghatag ninyong kagawasan. Kung nag-struggle tayo suon sa tanan nga condemnation sa yawa sa kong kinabuhi, walay lain makapalingkawas nato only the word of God na mao'y matukod yun sa kong kinabuhi. And kini siya nga verse igsuon daghan kay kagawasan nga gihatag gihimo ug gidulot ani nga kani nga word daghan kini sana gidulot daghan kay siya gidala nga kagawasan sa akong kinabuhi. I hope nga nahinamuhan pud mi diya sa imong kinabuhi. So, nahimo pud ta gawas nun sa paghatag o pagtanaw ubos nga panglantaw sa atong kaugalingon. Magpalingkawas nato sa dili paghigugma sa atong kaugalingon o pagkondem sa atong kaugalingon. Magpalingkawas nato sa dili pagpasidungog sa atong kaugalingon. Kasi namiyon sa itong pangit man ka, bubok man ka, pirmi man ka, failure, ubos man ka kaysa sa uban. Ingon ani ra man ka, pobre man ka. But igsuon, hinumdumi ang pulong sa Dios. Tagaan ta niyang pili, gigugma ta niya, gipasidunggan ta niya, kabahin ta sa iyang pagka-Dios. Atong pakpakan ang kaayo sa atong buhi nga Dios, dili ka basta-basta nga tao ani nga kalibutan. Kay kabahin ka sa Dios. Bililon ka sa Dios, gigugma o gipasidunggan ka sa Diyos. So, cheer up!
Ikanunay ang akong mamahan sa langit, nag-cheer sa ato, nak, gigugmat ka, bisag napakyas ka, bangon na, kaya ako na bagoon niyo mo na. Ano, makaingon pa nga Lord, maayo, nagigihapon ka na ako. Sayang pag karoon, sigiran na question sa ato ba? Ganun maayo niya po ng Ginoo na ako, bisag nakasala ko, ano, ganun gigugma, gipo ko sa Ginoo, iya na po kong gipanalaginan, ganun giayo, gipo ko sa Ginoo, na luyo sa akong kapakyasan. Tungod lagi kay ang iyang gugma wala nagbase sa atong binuhatan. Sadyang may gugmaon lang yun ang Diyos sa akong kinabuhi. Amen. At ito ko atong ulo may suon. Itong mga papasalamat pagdaig sa tubuhi ng Diyos. Yes, Lord, salamat kayo, Ginoo. Salamat sa imong pulong, Lord, nga naghatag ginawog hingpit na kagawasan sa tanang condemnation sa kaaway sa akong kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, sa kagawasan, Ginoong Diyos, sa tanan na condemnation sa yawa, sa mga failures, sa akong among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, sa kamatuoran, O Diyos, na magipadayag ka namo. Nabisan sa among mga kasamtangang kapakyasan, Lord, imo ming kitagaag pili sa imong mga mata, Ginoo. Na ikaw nahigugma ka namo sa gugmang walay kondisyon ug wala nakaangkla sa akong maayong binuhatan, Ginoo. Tungod kay sadyang may gugmaon ka lamang ang Diyos sa akong kinabuhi, Lord. Huwag imo may kipasidunggan out of million nga tao nga nga kalibutan, pinaagi sa imong pagigugma ka namo sa gugma nga din ng taman sa puno, paggugma, Lord God, nga dunay buhat pinaagi ni Jesus. And Lord, gigugma minimo, Ginoo. Sa gugma, O Diyos, nga mo niluwas ka namo. Gugma nga nagbago ka namo gikan sa ang hugaw nga kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, kay ikaw ang Diyos nga naghatag ka namo sa imong pagka-Diyos. Ngayon mo gi-impart nimo ang imong pagka-Diyos sa among kinabuhi, Ginoo. Bulahan kay mi nga ikaw ang among Diyos, Lord. Lord, salamat sa imong pulong karon. I pray and declare na kini nga pulong maghatag kagawasan